welcome sa ako ang vlog na pod. So karon mag-anita. So nakoy muni attire para dili katol. Wala lang koy gloves. And then kanay siya gitawag ni gringgi or sanggot, no? So tara. Iba na ito. Bundo din. Ini isla sa tuong. I-upload din. Three days later. Ay, so it's day 3. Humanami og pundok sa mga humay. So karon mag-tracer mi. Pero before mi mag-tracer, amo sa ipakita sa inyo ha kung unsa ang kinaraan nga paagi sa pag-separate sa uhot ug sa unod, no? So mo man ni iyahang uhot or steam, no? And then mo ni ang iyahang unod. Yan. Muning ato ang ginakaon. Yan. So muni atong ginakaon. Tas kani siya muni ang steam. So muni siya, nagkuha lang ko og gamay, no, para i-demo sa inyo ha. So ingani ang paagi sa una sa pag-separate gamit ang tiil. So dili pwede nga magmedyas kay kung magmedyas or magsaks, mupilit siya sa panapton. So kinahanglan tiil gyud. So mo ni siya. Buhaton is imong tamak-tamakan. No? Dili mugawas ang pagka dancer. Yan. So kana siya. Ingani ang paagi sa naraan. Sigihan ginaog dito. Nya imagine na han kaayo nya imong giukon. So katol kay ni steel. So ayan human imong ayagon para malahi gyud ang unod. Ayan. Ayan. So naa pa siya gamay no. Imo na pud nang subog lang gamay. Diri na pagka. Kun pud na. Kuntiil taga hagna na kay na. Yan. So wala naman na siya, wala na may unod, so ilabay na nimo. Tapos imuhang waan og mga sagbot. So next nga buhaton ani is atong tilagan. Tara. So magkuha ko og nigo. So muna na siyang nigo. And then muna ang atong gigi o kaganina. So muna ang gamiton sa pag-separate sa humay nga walay unod. Parehaan so wala siya unod. Mga gitawag siya tahop. Uhot. Tahop. Uhot. Tahop. Tahop di ay. So tahop. So muna'y buhaton. Muna'y kinaraan pag-separate.
Di na kay ko kamao. Ayan. So muna siya ang mga walay unod ka ng mga nangalagtot. Ayan. So diri kasagaran magamit tayo whistle para mo hangin. Ayan, hangin na. Ang pangitaon ang hangin. So kasagaran ako mo gamit ko sa whistle. Ang tono na ako is so Jesus name hangin. Yan. So, tanawa. Gamay na lay, tahop. Ha. So, padayon hapon. Hantod nga wala na ginay tahop. O guys. Naman na siya ang limpyo nga may bay. So karon amo na pong ipakita sa inyo ha kung unsaon paggamit pod ang tracer. Okay? So Oh.
A few moments later. So nami tulong na experience niini nga pag ani di ay number 1 kainit, grabe kainit. Number 2 grabe ka katol, dalawa. Number 3 grabe ka sakit sa lawas, kapoy kaayo labi nagpaspas kaayo ang muhungit sa tracer. Ya, napaday ka usa. Grabe ka uhaw. Munay mga gibati, sakit ang lawas. So, atong pangutan-on si Papa og ngano nga gipasway ta niya ani nga life, no? So for 27 years of existence, karon pa minya gipatry ani tungod kay gusto niya nga naa daw mi makuha nga lesson. So atong suwayag pangutana kung unsay iyahang rason. Tara. Go. So nakay pangutana nimo pa. Nga naman nga gipa-experience man mi nimo ni ani nga sa una wa man mi ani jud kasuway. So unsa may imong gusto nga Musuway gud mo kay og sa inyo na pud nga panahon. Makasultisan mo. Ingon ani day kalisod. Ang una ta makakaon. Nya ikatudlo sa ninyo mga minyo mo, ikatudlo pud mo sa inyong mga anak. Aron magian gininyo unsa pud nga among nagian pero kailan ninyo nigsige ha. So bito, thank you pa sa imong hatag na mong experience. So mao na siya. Mo ni among na-learn karon. So sa tanan din haa nga mga nagtan-aw ani nga vlog, sa tanan nga mga mukaon og bugas, sa tanan mukaon og mga kanon di ay, sa tanan nga mga nag-usik-usik sa ilahang kanon, hamong hangyo ninyo nga emotional ko. Ninyo usik-usiki kay dili lalim ang process niya usa mo anak nakakaon. So itag ninyo kung kinsa to inyong mga friends na wala pa nakahibaw kung unsa ang proseso niining pag harvest niining rice. So hope na amoy na learn karon. Thank you and God bless.